Now, hapit na matapos ang ato ang pagtuon, gipasalamatan nato ang usa ka takna mga kaigsunan atong ihatag sa atong mga kauban dinhi sa panel ang atong mga closing statement sa dili pa mi manamilit kaninyo alang sa sunod nga higayon. Ma'am Pink, ikaw ang una. Mga kaigsuonan, dako kayo among kalipay sa pag-awhag kaninyo nga niining bag-ong tuig ato giyong hatagan og dakong bili ang panahon sa pagtuon sa balang kasulatan ngano mao ni Yahweh sa sa atong pagtuo nga malig-on ta o mo backslide ba ta sa atong pagtuo ngano man kung dili nato ni tagag importansya di kita kasabot og di ta kahatag og bili sa mga hitabo nining atong kapanahonan karon. So nag-encourage ko sa inyo nga priority gyud ang atong panahon sa Ginoo. Yeah. Sa dili pa mosultis Pastor Ed mga igsoon akong ihatag ninyo ni nga sugilanon kaniadto sa panahon nga hari pa si Hitler sa Europa mga kaigsuonan. Kay balutang nga ang gubat sa Europe, ang one of the key players there was Hitler is part of it. Gani adunay usa sa atong mga preachers in the country of Germany nga nabilanggo mga kaigsuonan because he was a preacher. Gani sa kasamtangan nga iyahang pagkabilanggo mga kaigsuonan, nakita siya dito sa usas mga gwardya nga he was a person of deaf unya suito siya sa Biblia. Gipangutana siya mga kaigsuonan kung unsa ang kaugmaon sa Germany ug ni Hitler sa iyahang pagdumalan niya atong maong gubat. At first he refused to answer. Kay kahibalo siya nga ang Europa dili gyud magkahiusa niya atong tungura. Siguro sa kadugayan nga medyo naipit na siya sa pagpangutanan niya itong mga gwardya, niingon siya, kung imong basihan ang Biblia, walay kaugmaon, kining gubata. Matapos ni, og dili, usa ka tawo ang maghari, tungod kay ang Dios sa universo mo'y maghari. And we know for sure, in the unfolding of history, bisan gani karon wa gani makasulti kung asag yun si Hitler makaplagi mga kaigsuonan. It became a mystery. So, ang Biblia mga igsoon, mo'y imong puhunan, mo'y imong pambato, aron imong latason ang malisod nga mga kaadlawan sa unahan. Pastor Ed. Akong basahon lang alang ninyo kining one of my favorite texts nganong para nako ang pagkamatinud-anon sa regular nga pagtuon sa Biblia, dako gyud kaayo og ikatabang sa pagsustinir sa atong pagtuo kay nag-ingon man gud ang Bible nga ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Unsa may sikritos sa lahutay ang maabtan sa Ginoo nga nagbilin pa nga lig-on pa ang pagtuo. Naabtan niya nga wa gid ni agi og wa imong wa mapagan sa ilang pag-alagad. Kini Romans 15 verse 4. Kay bisan unsay gisulat kaniadto. And that includes the prophecies of Daniel. Gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob ug pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Amen. So brethren, the fight between God and the devil, the fight between good and evil, the fight between what is right and what is wrong, humana na nga fight. Ayaw nagkabalakang mayon, basig mapildi pa ko ini. No, igo na lang kamusalig nga naa na nakadaog di ay humana, i-turn over ang imong kaugalingon anang side sa mananaog. I want to tell you, there will be no situation in your life nga mapildi pa ka. Ngano, ipasaligan ka na. Isalig ang imong kaugalingon kaniya, kay nidaog na siya daan. Bisan pag sa course of life, murag naatay hob nga kasinatian. Naatay mga pagsulay nga, murag parehaan ang natugot sa Ginoo nga pagkapunggot sa ulo ni Juan Bautista. Ayaw kalimti. In the end, God will still prevail. Death, sickness, don't worry. Persecution, affliction, don't worry. Keep trusting on the Lord. Amen. And He will Amen. lead you to that freedom. That's the essence of the book of Daniel. Amen. Og dinhi natapos mga kaigsuonan ang atong pagtunanay niining unang semana sa tuig 2020. Daghang kayong salamat sa inyong makanunay nga pagsunod. Hangtod sa sunod higayon mga kaigsuonan. Ang atong usa ka oras dali ra kay nahuman. Pero wala kini mausik gumikan kay ikaw nagtan-aw sa takna sa pagtuon. Amen.